among tibuok kalibutan, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak o Balaang Espiritu. Humuni nga ikatulo ni siya nga kuman didto nga dili lang kay nakailata sa Amahan, nakailata kang Yeshua, kinahanglan kay napunta sa Balaang Espiritu o mabautismo at punta sa Balaang Espiritu. So muna itong topic kan what is baptism with the Holy Spirit. Last week muna itong discuss. Then how to receive the baptism of the Holy Spirit. What are the evidence of being baptized with the Ruach HaKodesh? No, unsay mga ebidensya nga nabautismuhan ka, sumoto, they speak with tongues and prophesied. Kasulti sila ng pinulungan o ng propesya. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues. So mo gyud mga timailhan nga lahi na gyud ay ka. Diba? Mark 16:17, nagingon dito nga those who believe in my name, they will cast out demons, they will speak with new tongues. Musulti sila o lain-laing pinulungan. Pasabutan na igsuon nga naa kay assurance nga padulongay nagyud ka sa gingharian sa Elohim. Diba? O